Marieta Maghuyop. Marieta Maguyot. Marieta, no? Kung sige bati ninyo karon nga hangtod karon, no? Sarado pagyapon ng simbahan. Oh, na kuan gid me, nag-uol kay di mi kasimba kada buntag. Kada buntag yun mo mosimba. Oh, So, alam ninyo, kulang ang inyong adlaw nga wala mo'y misa. So, andam mo sanong sa unsay hangyo mismo sa simbahan. Ah, andam. Andam mo. Oh. Mm, Labi na ang pagpenitensya. yes. Himo na ang pagkumpisal. Karon. Karon. Mm. So, andam po mo mohimo sa pagkumpisal. Ah. Daghan ba mo sanong na Wala pa kaabot ang uban kay opisina mo gudron. mm, Manganhira to sila. okay, so unsay hangyo na unsay bot mo ipaabot labi na sa simbahan. Oh, ang mga tao di lang gyud mag-uol. Mong kuan lang gyud kanunay kay maong gyud atong buhaton kada buntag mosimba. Dayon o kadtong babae nga may nakaingon ani karon pasayloon lang pud siya piyang mga sala nga yang nahimo. So, tingalan ni mo nay? Marieta Maghuyop. Marieta Maguyot. Mm.